Mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 1, giuluhan og ang Kristohanong panumpa sa pag-unong. Ang atong teksto makita sa Levitico 20:26. Og magabalaan kamo alang kanako, kay ako si Jehova, balaan man. Og gipabulag ko kamo gikan sa mga katawan aron mamaako kamo. Kapag laom, ang kinaiya sa usa ka nagaduol sa Dios pinaagi sa pagtuo, magasaksi nga ang manluluwas nagapuyo sa iyang kinabuhi. Nagamando sa tanan ug nagasakop sa tanan. Busa siya kanunay magapangutana. Mao ba kini ang imong kabubuton ug pamaagi o akong manluluwas? Siya kanunay nagatutok kang Hesus. Siya nagakonsulta sa kabubuton sa iyang langitnong higala may tungod sa tanan niyang mga lihok. Kay siya nakahibalo nga sa diha sa pagsalig lamang ang iyang kusog gihimo niyang batasan ang pag-isa sa iyang kasing-kasing ngadto sa Dios, sa iyang matag kalibog ug sa matag walay kasiguruhan. Siya nga nagadawat sa Dios nga iyang labaw magapanumpa sa iyang pag-unong sa Dios. Iyang isulob ang iyang Kristohanong uniforme ug iisa pataas ang bandila nga nagapakita kung asa siya nga sundalo na sakop. Siya magahimo sa dayag nga pagpanumpa sa iyang pag-unong kang Kristo. Imposible ang pagtuo niini. Ang marka ni Kristo kinahanglan ipakita sa kinabuhi pinaagi sa balaan nga binuhatan. Nagaingon ang pulong, ako mao si Jehova nga inyong Dios, nga nagpabulag kanyo gikan sa mga katawan, magabalaan kamo alang kanako, kay ako si Jehova, balaan man, o gipabulag ko kamo gikan sa mga katawhan aron mamaako kamo. Ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatawo ug ang inyong bugos nga espiritu, kalag ug lawas, pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inig abot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kagalingon aron sila managbutyag ug pagdayeg kanako, apan kamoy maoy usa ka kaliwatan nga pinili. Ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya, nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayan. Levitico 20:24-26, 1 Tesalonica 5:23 ug Isaias 43:21, 1 Pedro 2:9. Ang bugos nga pagtugyang pinaagi kang Kristo ngadto sa kabubuton sa Dios maoy atong kaluwasan. Ang hakog nga huna-huna og pagkamadali-dalion nga maoy nagabanlag sa kalag nga nagahimo og yabag nga mga nuta, mahimong ipahimulag sa kalag lamang kung ang tibuok nga pagkatao na ilalom sa pagmando ni Kristo. Ang mga pulong ni Kristo niadto mga dili mapahimutang nga mga elemento mao nga adunay kalinaw. Si Kristo magadawat sa tanang magadawat kaniya nga ilang manluluwas ug magadumala kanila nga ilang hari. Ang atong kaikag alang sa pagpauswag sa gingharian sa Dios mao'y magatimaan nga kita nga matinud-anon nga mga sumusunod sa krus ni Kristo. Ang Dios makasalig nga iyang mga representante kadtong hingpit nga nagatuman kaniya. Mga kapaglaom, ang kinaiya ni adtong nagapaduol kang Kristo pinaagi sa pagtuo, mao nga siya nagasaksi nga ang iyang manluluwas anaa sa iyang kinabuhi ug nagagiya ug nagamando kaniya. Siya nagasalig sa Dios sa tanan niyang pagabuhaton, kay siya nakahibalo nga pinaagi sa Dios lamang ang iyang kusog ug kalampusan. Iyang batasanon kanunay ang pag-isa sa iyang kasing-kasing ngadto sa Dios, panahon sa iyang kalibog ug walay kasiguruhan. Sa oras nga kita anaa sa kalisang ug kagubot, ato lamang saligan ang pulong sa Dios nga adunay kalinaw, kay dili niya pasagdan ang iyang makatawhan kung kita lamang magmatinud-anon bilang iyang representante sa kalibutan. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, palihog tabangi kami nga sa among pagbuhat alang sa imong gingharian, among igasaksi pinaagi sa among kinaiya nga ikaw nagapuyo sa among kinabuhi.
nagagiya og nagamando. Hinaot pa nga imo kaming dawaton, nga imong magbubuhat, nga nagasalig lamang sa imong kusog, dili sa among katakos. Hatagi kami o Ginoo ug kalinaw sa among kinabuhi, nga nagakagubot tungod sa mga pagsulay ug mga kalibog ug walay kasiguruhan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.